Iningatak na akong ipaabot ang mga pagtimbaya kaninyo nga nagasunod ni ining maong panimbahon. Kung asa man kamo karon sa inyong panimalay o sa laing dapit gawas sa Pilipinas, amo kamong gi-welcome sa atong pagsimba karon. Dalaygon ang Dios ilabi na sa atong pagsaulog sa panahon sa Pentecostes. O sa atong pagpangandam sa atong pagsimba, atong pamation ang unang huni. Magasugod kita sa atong panimbahon. Ako magabasa sa tawag sa pagsimba. Sumulod ka kanamo o bala ang Espiritu sa Dios, gamhi ang among kinabuhi. Dasiga ang among espiritu ug puna kami sa imong gahom alang sa pagsaksi sa dakong ugma sa Dios. Umani ka bala ang Espiritu sa Dios, ubani kami niini nga tapna sa among pagpamalandong o pagampo. Kumunsad ka bala ang Espiritu sa Dios, ipasinati ang imong pakiguban diha sa among pagpamulong o pagpamo. Kuyog ang Kristo sa pulang kabuntagon, sa pagmata sa langgam katanan.
Dalaygon ug mahigugmaon na mo nga Dios, salamat niini nga higayon nga kami makasimba ug makadayeg kanimo. Salamat sa tibok semana nga ikaw nagauban ug nagaatiman sa imong mga katawhan. Nagampo ako sa imong pagpanalangin sa among pagsimba karon ug bani ang imong mga katawhan nga nagasubay niining online nga pagsimba. Andama amahan ang among kasing-kasing ug hunahuna nga mahimong tapos diha sa imong atubangan. Kini ang ako mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong basahon makita dinhi sa sulat ni Apostol Pablo adto sa taga-Epeso kapitulo 4 bersikulo 17 hangtod sa 32. Epeso 4:17 hangtod 32 nag-ingon: Busa sa ngalan sa Ginoo aw hagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuo kansang mga hunahuna walay hinungdan ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Mahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-a na sila sa kaulaw, nagpatuyang na sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kaulawan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudloan diha sa iyang pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Hesus. Busa pukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa inyong kadautang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kang ilad tungod sa malimbungon nga kailibgon niini. Kinahanglan bag-uhon ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayaw na kamo pagpamakak. Sulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo bantay nga dili kamo makasala. Ug ayaw palungtara sa ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagi higayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat kundi magtrabaho na. Manginabuhi sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa kabus. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundi ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pa sub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay ug pag insultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligotgot. Pag kaluy-anay noon kamo ug pagbaton sa matarong malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Ug pag pinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Ang Dios magdugag panalangin sa padayon nato nga pagpamalandong. ang gugma mo, balaanon, putli ug walay pagkabalhin. Daw sama sa pulawan, nga dili mo lubad, katahong palandong. Ang gugmang maludaron,
nga dili mo luban katahon palandungo ang gugmang malutaron busag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko dawat ang halad ko duyog sa pagdaye gihanay o giawi tungod sa tugma mo busag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma busag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko awiton ko. Mayong adlaw, umayong buntag kanatong tanan. Ako ang akong kalipay nga nahatag gigayon aron makadala na usab sa pulong sa pagpamalandong niining iniusang panimbahon nato dinhi sa Metro Davao. Maigsuon dalon ko kamo sa atong topiko ang Kristohanong pagkamaayo. Doon na may maayo sa laing tao. Doon na may maayo sa mga sa uban. Gani, ang maayo sa imo, dili maayo sa ako. Pero kaning atong isugutan, ang Kristohanong pagkamaayo. Unsa kahay imong ika-sulti or unsay atong reaksyon kung dunay mga tao nga dili makagusto nimo, dili makagusto sa ato. Kanunay kang bulihon, pangitaag sayo, or kung sa hospital pa na, kung nagpalibot nimo toxic meaning grabe ang sakit or dili maayo mo connect, dili maayo relasyon, strikta, so on and so forth. In short, dili siya maayong kauban nga naa duol sa imo. Walay labot ni ini kanang mga dinagko na gid kaayo sobra pa sa bully. Panalitan mga moabot na criminal case or civil case, adto na siya isangat sa proper court. So dinhi sa atong gibasa, dunay giingon dinhi nga dunay mga klase nga mga tao. O magani ningon si Pablo nga uhagon ko kamo sa ngalan sa Ginoo nga dili kamo magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Kansang mga hunahuna walay hinungdan ug kansang kaisipan anaa sa kangit-ngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios ug wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na sila sa ilang bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Kining klase nga mga tao kita ni apan sa dihang naanak ka sa Ginoo, dili naman na ikaw ingon ni anak. Bisan to dunay mga sitwasyon nga bisag Kristohano na ka pero inaana gyapon. Mo nang nagsulat sa Apostol Pablo nga dili na mo dili na mo magkinabuhi o magkinaiya nga sama sa mga walay Diyos. So dinhi kung naani sa imong palibot kay wala naman ta anak, pero di man ta makalikay nga naani sa atong palibot. Dunay mga tao nga
pangitaan gyud kag bikil, pangitaan kag problema. Kung unsay imong isulti, kung maayo ka mosulti, na mangita gyud dili na kay himuon, pangitaan gyud og dili mao or dili maayo. Bisan ang imong isulob, pulos lang kanang mga tao sa imong palibot nga murag ikaw ra mo'y gibantayan. Kung maghilom ka, mayngon nagdumot na siguro ni. Kung istorya pug ka, mayngon pug arrogante ra. Kung naa kay wala kay himuong aksyon, ingon kag very insensitive. Kung himuan nimo og aksyon, ingon pug sip-sip or plastic. Kung mag-attire kag sirado kaayo, ingon pug old fashion. Kung ablipod kaayo, ingon pug kag igat. So, malibog kag unsay himong himuon. Kung mag-smile ka, ingnon kag kaminos ka kay nagkatawa-katawa ka. Kung di po ka mag-smile, ingnon pug stricto ka or isnabira. Kung dili ka mo share, ingnon kag dalo. Kung mo share pud ka, ingnon pug nganong gamay ra. Kung imong dakuon, maingon pug mayo kay gidako. So, murag lagot siya paminawon. Good kung makalikay ta. Doon ay mga sitwasyon nga pwede nato na sila malikayan. Kay mo man ay common nga atong ginahimo. Para dili ta mabikil, para dili ta maka-response o dili maayo, so magpalayo lang ta. But what if dili jud ka makalikay? Kay kining mga tawhana naa sa imong palibot. So, asa man ka malikay? Nga basin kining naa sa imong palibot, imong igsuon baka ni nga naghimo anak sa imo, imo baka ning anak nga nagpabadlong kanimo, imo baka ning apo nga dili na makontrol, or imo baka ning mga igsuon sa balaod, in-laws ba? Or ginikanan sa balaod, father or mother-in-laws, mga parente baka nimo, kauban nimo sa trabaho, head baka nimo, superior, or imo baka ning boss, or kauban nimo sa imuhang opisina. Ang pinakagrabe, kung kaning mga tawhana nga dili maayo sa imong paglantaw, kani pag yung mga church leaders, mga pastor, mga churchmate, mga elder, or mga silingan. So, unsaon nimo ana paglikay sa ila? Wala kay mahimo kung dili imo jud na silang tubangon. Pero sa pag-atubang nimo, unsaon nato pagpakita ug pagpabilin nga kita Kristohanon. Kay usahay mo gibuhi na gyud ta, di na gyud nato makaya. So balik ta sa ato ang gihubo na sulob na pod. Magsuon dunay mga common response sa mga tao nga ingon anak. Or tawag na to, dunay mga secular response anak. Kanang litan sa Old Testament, gipangutan naman si Ginoong Jesucristo nga unsay himuon, naigingon si Ginoong Jesucristo nga ang gingon sa balaod mao nga ang ngipon sa ngipon. So, kung pangagan ka, pangagan pud nimo siya. Sumbagon ka, sumbagon pud ka. Maputlan ka, putlan pud siya. Dinay sa ato, murag na naman gani exaggeration. Mayon, aw di ka maayo, mas labaw pa kung di maayo. Kung di ka managad, ay labi na kung di managad. Kung gwapa ka, mas labi kung gwapa. Kung pangit ka, hindi po siguro maingon nga, labaw kung pangit. Magpabilin magyud siya nga na-believe sa iyang kaugalingon. So kasagaran, ordinaryong mga tao, kung inanak ka, so ididma lang ka. I-treat lang ka, kuan man na, i-ring man na siya. Or kung sa buhol pa na, murara kag iro sa ilang pananaw. Namanggoy language dito nga dili pwede kay or mayon ka, basta dili lang ko hilabtan, bahala kung sa imong buhaton, bahala di ka kauyon sa ako, basta di lang ko nimo hilabtan. Pero hilabtan na gani ko, disgrasya ka. Or imo lang kim-kimon, ingon ka, makabalus ra jud ko. Mobot ang panahon, gabaan ka ra. Pwede ba pod na siguro, kay mubalos man ang Ginoo kung di ra jud ka. Ang pinakagrabe,
kung sa di na ta makaagwanta, nya mag-rebuild na ta. So, sa may mag-rebuild? Kanang rebuild nga, wala nag-tarong. Tanan, supakon, tanan, dili respetuon, dili tuuhan, mangita rag sayo, puros ra iyang kaayuhan, wala na kaayuhan sa uban. Bisag maayo sa wayon. Kung mag-rebuild na gani, wala na mag-tarong. Ano man ang mga rebuild, di ba? Sa kung sa'y buhatos gobyerno, di yun natarong sa ila. Mo ni ang kalibutanon nga approach. Pero sa dihang sa mga Kristohanon, mudangat kining mga butanga, kung saan nato pagpakita sa atong Kristohanong pagkamaayo. Na din iyang gihatag ni Apostol Pablo sa versikulo 20. Pandili na kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. So, dili na ingon ato ang imong response sa mga tao nga dili maayo sa imong palibot. So, lay duha-duha, nakadungog ka mo, mahitungod ka niya. Huwag natudluan sa iyang mga pulong kay ang kamatuoran na ama ni Jesus. Busa, ukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa inyong dautang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi, nag-anam kangilad tungod sa malimbungon nga kailidgo niini. Kinahanglan baguhon, gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o una-una. Isulob ninyo ang bagong pagkatao o buhat o nga gibuhat sa Dios sama sa inyong dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong. Mao na ang tama nga tubag. Sa diha nga dunay mga tao nga ingon ni ana, dili ka mo sama kanila, dili ka mo sundog kanila, kundi mabag-o na ang imong tinanawan. Christian way to respond these people. Ana na ang atong buhaton. Kay kung magkamali tag tubag ani mga tawhana, wala ra tay kalainan dai sa ila. So ang mga Kristohanon, ang dili Kristohanon, pareho ra di ay. Kay wa may kalainan. Pero lahi ta mga igsoon. Kinahanglan makita gayud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Abisan buhatan tag dili maayo, magpabilin ang atong standard as Christian. Failure to address or to respond these people, maguba ta. Maguba ang atong image. Kay ino na ta mo na Kristohanon. Sabay man di ay. Madaot ang imahe ni Ginoong Jesucristo nga naa sa ato. Di ba kung maghimo tag maayo, si Kristo makita man sa atong kinabuhi. Ug daygo nila ang Ginoo tungod sa atong kinabuhi. Mao man ang procedure din ha. Madamid sa imong pagtuo. Murag wala na kay pagtuo Ginoo kung dili nimo tarungon og tubag na, kung imuhang sakayan sila, kung imo silang sabayan or bawsan nimo sumala sa ilang gihimo. Madaot ang atong kalinaw. Wa kay peace of mind. Kay siyempre, himuan kag sala, sad-an po di mo siya, wala kay peace of mind, makonsensya ka. Naa ang imong konsensya, kanunay nagasulti kanimo. Makaluya na, maluya ka. Luya ka nang naa ka sa mga tao nga toxic. Ngian po ding tawhana. Kawagana, di ba? Inana. It will also lead you into wrong way. Kanang, imbis tama na, muliko na hinong kaswala. Di na hinoon matarong ang imuhang buhaton. Di na hinon matulyan ang imuhang pagpangalagad o ang imuhang gibuhat tungod kay na pildi kanila. Kung imo silang gisabayan. Ang pinakadako nga epekto niini, kung dili nato ni siya ma-address ug maayo, mapakyas ang katuyuan sa Ginoo alang kanimo. Nganong gibutang ka dinha? Or nganong naa ka diha nagtrabaho? Nganong naduol ka niya? Nganong kauban nimo na sa imong panimalay? Nganong kauban nimo na diha sa simbahan nga kani mga tawhana di man gyud may magkasabot? Naay purpose ang Ginoo. Everything here on earth naa siya purpose. So kung kaning mga tao sa atong palibot nga di nato magustuhan o wa makagusto sa ato, naa sa atong duol, mao nang panahona
nga matuma na to ang kabubuton sa Ginoo. Panalitan si Jose. Sa dihang gibaligya siya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga merchant. Gibaligya siya gikan sa merchant ngadto ni Potiphar. Nagtarong siya maayo, nagbinuotan siya maayo, nag-alagad gihapon siya sa Ginoo. Bisan sa iyang pagka favorite son dito sa iyang papa, pag dito na siya ni Potiphar, naa na siya sa servant group. So, perting paitas kahimtang, pero nagpadayon siya nga nagpakita sa iyang pagtuo ug sa iyang pagsimba sa usa ka Dios. Nagtarong na siya. Giinitan na pud siya sa asawa. Gitintal siya, wa siya ni give in tungod kana sa Ginoo. Unsa ni tabo? Gipriso na pud siya. Unsa ka asang hustisya ani? Pero nagpabilin si Jose nga nag-alagad sa Ginoo. Hangtod nga himo siyang gobernador. Sa dihang nag-abot na siya sa iyang mga igsoon, unsay giyang giingon, karon lang nako nasabtan nganong akong giagian kining mga butanga aron di ay luwason ako ang akong pamilya sa grabe nga kagutom. Grabe ang proseso nga iyang giagian. Daghang mga toxic nga mga tao nga iyang giagian. Apan mipakita siya sa iyang pagkamatarong. Nipakita siya sa iyang pagka-Diyos nun. Pakita niya ang iyang pagtuo sa Diyos ug nagbuhat siya maayo. Hangtod nga nakaabot siya sa plano sa Ginoo. Napay dugang, ingon si Pablo, busa ayaw na kamo pamakak, sulob ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala og ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Masuko man jud tagnaan ang mga tawhana. Pero ayaw pagpakasala. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ang kawatan, kinahanglan, dili na mangawat, kundili magtrabaho na. Magkinabuhi, ug mataro nga paagi, aron makatabang usab sa uban. Basig po, ug kanang ilang mga pagsaway sa ato, legit po. Nabasig nagpasagad po ta. So, i-check na to, manarbaho, di magtinapulan, para makatabang sa uban. Ayaw ka mong paggamit, ug daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Bisan pag libakon ka na, intrigahan ka na, ang isulti, matod pa, kana lang gihapong makatabang. Ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay mao kini ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo. Biyahe ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay, pag-insultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligot ko. Di ba, usahay, bisan sulod simbahan, mag-ininsultuhay gyapon ta. Kaya tungod lagi aning dili maayong mga tao sa atong palibot. Pero kitang tanan mo apply ani, wala na insultuhay. Hinunoa pag kinaloy anay, hinuhon kamo, pagbaton sa malumong kasing-kasing, alang sa usag-usa. Kung pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Klaro kaayo. Nga atubangan ini mga tao nga dili maayo, kinahanglan atong ipakita ang atong Kristohanong pagkamaayo. Unsay mahitabo kung mapakita gihapon ang atong Kristohanong pagkamaayo? Ang epekto ani mga igsoon, malig-on ta, ma-improve ta, makakat-on ta, mahimo kang masala ang atong pagtuo o makita nga maayo gyud ka sa nimo pagkahibalo nga tulin ng sakyanana kung walay kalumba. Unsa na pagkahibalo kung kusgan siya kung di siya moalsag bugat. Unsa na to pagkahibalo nga lig-on ta kung walay mga pagsulay sa atong kinabuhi. So kini di ay mga butanga gitugot na sa Ginoo aron madaig siya ug aron malig-on ta. Kay diha ni ana makakat-on ta. Ngutana pod ang uban. What if pastor grabe gyud ang gihimo? Di na gyud magwanta. Magwanta ra man gyud na gawas kung patyong ta. Nay
tambag si Apostol Pablo. Dinis taga Roma. Ingon niya, Roma 12:17 hangtod 21. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pag pakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw ka mo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan. Kung gutomon ang imong kaaway, pakan asya. Kung uhawon, paimna. Kaysa pagbuhat mo niini, muulawan siya. Ug iyang maulawan siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Inunua, dag-a ang dautan, pinaagi sa maayo. So, klaro. Klaro kayo ang mga tambag ni Apostol Pablo. Buhatan kag dautan, baslig maayo. Bisan tong nagdaog-daog sa imo, ayaw pa ni masli. Ana lang siya. Ana ka simple. Dili ta mo balos kay ang Dios ramay mo balos kanila. Kinsa ba ang tao nga mas grabe na agian? Sa akong tan-aw, walay lain kundi si Haring David. Nganong mayong ko grabe ang iyang kasinatian? Tungod kay gibuli siya ni Haring Saulo. Gilutos siya. Patyon siya. Ang naka sakit pag yun ba? Kay pwede magudunta sila og mag-sparring. Na-prove na bata pa si David, napildi na niya ang higante. Angtod nga nahamtong na siguro siya, bisan kinsa pwede na niyang girahon. Niaron si Haring Saulo, gusto siyang patayon. Pwede gyud niya awayon, bisag mag-one-on-one sila. Pero nakanindot kay di siya musukol. Di siya musukol sa iyang kaaway nga underdog sa iya. Sa iyang gihimo, iya lang agi-agian. Kuhaan niya sinina gamay, kuha ang iyang bangka o espada ba to? Nya giingnan, mahal ngari, di jud ko musukol nimo. Kung mapatyon ta pa ka, napatay na ka, pero wa tagyud ka pasipad kay anak ka sa ikaw ang gitugahan sa Dios nga maghari sa Israel. So, ingon ani mo na lisod ba? Kanunay ka naghimog maayo, nya dili maayo ang himuon sa imo. Mo gunay lisod kayo. Sama ni David. Nag-ingon siya, girespeto ta ka Haring Saulo, di ta kumuaway sa imo, pero kanunay siyang gilutos aron patyon. Sa iyang gibuhat unsay gihimo sa Ginoo, ipanalipdan siya. Wa gyud siya nasakpan. Hinunoa, napatay pa hinuon si Haring Saulo sa laing kaaway. Unsay giingon ni David, Psalm 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Siya gyud mo'y ako magbalantay, wag kay makulang sa ako. So kining mga tawhana sa atong palibot nga di maayo, itugyan nato na sila sa Dios. Ngano tungod kay ang Ginoo adunay kahangawa kanato. Doon na ba'y mga unlovable people sa inyong palibot? Pakitai sila o gugma. Kitai sila kaluoy. Kitai sila kapasayloan ug pagsabot. Aron ang Dios madaig sa atong kinabuhi. To God be the glory. Ang puta. Samo karong pag pamati sa imong mga pulong o Dios. Amo ikaw gipasalamatan. Tungod kay ikaw nagapadayon sa pag-iya kanamo pinagi sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa lain ng sabong higayon. Imong gihatag kanamo. Karon kami makaduol diha kanimo. Uban ang mapausanon ng mga kaugalingon pag-ila sa imuhang pagka-langdon, pagka makagagahom namo nga Dios. Salamat o Dios sa mga panalangin o kaayuhan nga imong pasinati kanamo individually sa among panimalay o sa among katilingban. Salamat o Dios nga
Sa makanunay, ikaw nagapadayon sa pag-amping kanamo. Imo kaming gihatagan ug higayon karon. Aron kami makaduol kanimo pinaagi ni ining maong pagsimba. Bisan niini nga pamaagi o Dios, mapasalamaton kami tungod kay ang imong mga pulong dili makawang tungod kay moabot kini sa nagkalain-lain nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Pinasa mo mga kaisuunan nga nagasunod ni ining mao nga programa. Salamat po Dios sa imong walay puas nga pagatiman kanamong tanan. Ug imo kaming hatagan kanunay sa maayong panglawas, kalig-on, kadasig. Aron o Dios, makapadayon kami sa pagpangalagad kanimo. Salamat o Dios sa mga pastors nga nagpalayo ni ining maong programa. Naot Ginoo ikaw magpabilin nga muamping sa matag usa Ginoo. Aron makapadayon ang imong ministeryo nga imong gibilin diha sa imong iglesia. Salamat o Dios sa mga pagpaningkamot aron makapadayon ang among pagsimba diha kanimo. Bisan sa kalisod nga among giatubang, bisan sa daghan nga mga pagsulay ug unos nga miabot sa among mga kinabuhi, bisan pa sa among mga kaubanan nga mga pastor, magbuhat, ikaw Ginoo, nagapadayon sa pag-atiman kanamo. Salamat Ginoo nga wala gayud ikaw mobiya kanamo. Bisan kami mahuyang, makasasala, panimo kami gipasaylo aron maluwas gikan Ginoo sa mga kasaypanan nga among nabuhat. Impyuhi kami o Dios, ug himuha kaming takos nga modawat sa imong grasya, sa imong gugma ug kaluoy, aron sa among nausab nga pag-atubang sa lain nga semana sa among mga kinabuhi. Andam kami nga muasdang Ginoo sa nagkalain-lain nga mga hutong nga mga kasinatian diya sa among kinabuhi. Naot o Dios, ikaw ang kapanalangin sa tanan na nahimong kabahin ni ining maong ministeryo. Salamat sa imong mga katawhan ng mga naot nga makaabot kini ngadto kanila o Dios. Binakatong tanan nga nagapadayon sa pagsubay ni ining maong nga programa. Naot Ginoo ikaw mag-aabre sa una-una kasing-kasing kinabuhi. Aron o Dios ang imong mga pulong dili gayod walay pulos kundi makabaton gayud o Dios ug luna sa mga kasing-kasing ug kinabuhi sa imong katawhan. Busa Ginoo, among gitugyan kining tanan uban ang pagtuo nga ikaw magpadayon sa pag-uban kanamo sa among mga kaubanan nga mga miyembro sa iglesia, mga pastor, lideres sa iglesia, ang amo ang mga barangays, ang amo ang municipal mayor, Inday Sara Duterte, iya sa iyang pagpangulo sa syudad, ang amo ang presidente, Rodrigo Roa Duterte. Inato Dios nga ikaw magapanalangin kanila aron ang diha sa ilahang pagdumala sa katawhan o pag-implementar sa tanan nga mga balaod, mapahapsay ang tanan o Diyos. Kaya ikaw nagagiya kanila, naghatag kanila sa igong kaalam nga langit nun, na nagagikan gayud kanimo o Diyos. Sa gamhi sila o Diyos, o hinaot nga pinaagi nining among giatubang karon nga pandemya, imo kami o Diyos nga panalipdan. Hangyo kami sa imong proteksyon. Hangyo kami sa imong pag-amping. Hangyo kami sa imong pagpanalangin. Usa o Diyos, among gitugyan ang tanan diha kanimo. Panang pagtuong ikaw gayud among higala, among kauban, among magbalantay, ug wala gayud makulang kanamo. Sa ngalan Samahan Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Lucas 6:38 nagaingon, panghatag kamo sa inyong isig katawo o kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos o sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban mao usab ang gamiton alang kaninyo. Karon nga tapna magahatag kita sa ato ang halad o ikapulo diha sa atong Ginoo. Nagaampo kita. Salamat Amahan sa kadagaya sa kinabuhi, sa grasya ug sa tanang panalangin nga among nadawat gikan kanimo. Panalangini kini mga halad ug ikapulo nga gihatag sa imong mga katawhan. Among ibalik kini uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing ug magamit kini alang sa kalambuan sa mga buluhaton diha sa iglesia. Kini ang among pag-ampo sa para ni Jesus. Amen. At tuta karon sa ato ang mga pagtagad sa atong iglesia, atong pasalamatan, atong mga kaigsuonan nga ihatag sa ilahang panahon ug mga talento aron makapadayon kining ato ang panimbahon sa Metro Davao, hiniusang panimbahon. Atong pasalamatan ang taga-Katalunan Grande, pinaagi kay Pastor Anisita Aking, sa iyahang mga batan-on, si Roverlyn Ren, na maoy mo hatag sa mensahe sa awit ni ini nga Domingo. Ang ato ang speaker, atong pasalamatan si Pastor Freddy Padillo, o ang atong liturgist, si Abigail Dumadag, na taga Turil, ato ang pianist, si Erica Panotes, ang atong multimedia director, Pastor Wenzel Beholde, ug ang mga staff sa UCCP Turil Rasay, na nagtabang aron makapadayon ang atong recording ni ining maong panimbahon sa Metro Davao. Ang atong pastor sa UCCP Turil, Pastor J. Yebes, nga padayon nga nagsuporta ni ining atong ministeryo pinaagi sa pagtabang ni ining maong recording. Ug sa tanan nga nahimong kabahin ni ining maong ministeryo, daghan kayong salamat. Kung ini usab nga takna, malipayan kitang magpasalamat sa Ginoo tungod sa kayuhan nila ni Pastor Melvin o Pastor Edith Ramoso uban sa ilahang anak nga si Suri o si Pastor Grace Bangisan. Kung pasalamat ka sa Ginoo, laygo ng Dios tungod kay ang UCCP Crossroads ibalik na sila og abre o mga lagad sa katilingban o sa tanan nga mga miyembro ni ini. Daghan kayong salamat. Pagod ato kining tanan ngadto sa atong Dios, bisan pa niya ato mga nag-share sa ilahang mga blessings. Daghan kayong salamat aron makapadayon kining maong ministeryo. Manlulunod
Ining panahon na karon, labi na sa among pag-atubang sa pandemya, sa kaaway nga dili makita. Di na mo mahibaw-an Ginoo kinsay among kaaway. Apan nasayod kami nga ikaw lig-on ug Dios gayud nga manalipod sa imong katawhan. Labi na sa among mga palibot, sahay naay mga kasinatian namo nga di na mo masabtan. Bisan magpakita kami sa Kristohanong kinaiya apan aduna gay mga tao nga dili mahimuot kanamo. Dili man gyud mapahimuot ang tanan. Nasayod man kami ni ana. Busa amahan kung aduna may paminaw karon nga nakasinati ingon ni inyo. Among giampo. Natagaan nimo taas nga pasensya sila. Tagaan nimo mga pamaagi aron makalusot sila sa ilang mga ginaagian ug makita gayud ang Kristohanong pagkamaayo diha sa ilang kinabuhi. Daygo nila ikaw ug himayaon ka sa katawhan pinaagi sa imong mga katawhan nga nagpabilin nga maayo tubangan sa dili maayo nga mga tawo. Lig-una ang matagos sa Ginoo. Kaming naa sa among mga panimalay, nasa among mga opisina, nasa among trabahoan. Imuha kaming madaugon ining panahon na karon. Ug hatagi kami sa katuyuan nimo. Ug makasaksi kami sa imong kabubuton niining panahon na karon. Nasayod mi nga aduna pagay mga butang nga dapat among diskubrehon Ginoo. Una pa matapos kining pandemya. Apan kung unsa man kini, ikaw ra mao ang nasayod kanus-an nimo kini ipadayag nganhi kanamo. Kung magpadayon man kini hangtod pila ka tuig, makaagwanta ug makalahutay unta kami Ginoo. Luwasa kami sa grabing kalisod. Tabangi kami sa naghingalo namo nga mga panginabuhian. Bisan pa ang mga nagmasakiton, mga kaigsuonan na mga na-infect sa COVID-19. Hibalo mi Ginoo, unsa ang ilang mga kasinatian, unsa kalisod, unsa kamahal sa pagpatambal ni ini. Busa maglikay unta ang katong wala pa. Mutuman sa mga protocol sa among gobyerno aron malikay kami sa balatian. Amahan, gitugyan namo ang tanan. Giampo namo ang mga pag-ampo sa among mga kaigsuonan. Ikaw ang Dios nga nasayod sa tanan ug ikaw ang Dios nga adunay kagahom sa tanan. Sa among gisalig kini sa paglaom nga ikaw tubag kanamo. Ang Dios sa gugma, Dios sa grasya, Dios sa kaluoy magauban kanato karon ug sa walay katapusan. Amen. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you and give you peace. And give you peace. And give you peace. And give you peace. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. And be gracious. The Lord be gracious, gracious